Kapulisan sa Dakbayan sa Subo nangandam na sa paghatag og igong seguridad alang sa dakong rally ugmang adlaw batok sa korupsyon. Straight to the point. Dinhini sa Sugbo mga kagilaan aron pagsiguro nga magmalinaon ang kinitibuk ang kalihukan. Straight to the point. Dito sa kauluhan wa na nanggawas sa mga tao, nanggawas sa mga estudyante, ni rally na mga sukid tigpaminaw. Gumikan ining grabe mahigalang kinawatay sa kwarta sa baha. Straight to the point. Ang flood control projects nga dunay 545 billion dili ni milyon ha, bilyon mga sukid tigpaminaw. Straight to the point. Ang naanod sa baha. Yagi talaga kataw-katawa. 545 billion na anod lamang sa baha. O aman na may galas bulsa sa mga buaya. Ato na hatagag pagtagad rubuntaga mga sukid tigpaminaw. Kay ang katawhan ni ay gikawat nga kwarta, direktang apektado ang mga tao. Mas grabe ni. Mas grabe ni kay direkta nga apektado ang katawhan. Kabantay mo? Lahi man tong ubang kawat day nga dili pa direkta nga maapektaran ang katawhan kini gikawat ang kwarta nga para sa flood control. Ang resulta inig uwan, labi na karon mahigalan nanungog sa gyud ang panahon nga magsigig uwan, di malikayan nga mahinumdom gyud ta sa flood control scam. Sa flood control scandal. Straight to the point. So maigo sa baha mga higala inay gibadgetan kadako day sa budget alang unta niya na unya wa man magamit wa man mo dapat dito kay gikawat ang kwarta. Maigo sa baha luoy kayo ang mga residente sa flood prone areas. Mismo pagani sa dili flood prone areas kay ang tubig mahigala mo kuyanap bisag asa na lang. Straight to the point. Naa mga kaigala ay mga riprap nangabungkag kay way kabilya. Doon na po mga higalay uban nga wagi riprap kay ghost project. Straight to the point. Direktang naapektaran ang katawhan. Muna nga nanggawas na gyud alang sa mga rallies, mga sukid tigpaminaw og mga adlaw daw nagikatakda ang rally dinhi sa Sugbo usab labot niini. Straight to the point. Sa pikas bahin Governor Pambari 4 andam nga mobukas Kapitolyo nga adto mag-opisina ang Independent Commission nga mosusi sa flood control ug infrastructure project sa gobyerno. Straight to the point. Welcome mahigala matod Pambari 4 kumuanhi sa Sugbo mag-investigate ang Independent Commission. Welcome. Pwede siyang matagaan magahinan og magahinan mahigala og lugar dili sa provincial capital aron mag-opisina sila. Straight to the point. Aron pod mga higalang masusi pod og una kining mga flood control project sa Kapitolyo. Labi ng mga flood control project sa probinsya, katingalahan kayo mga higala nga dunay mga distrito nga tuwa dito pagkadaghan kay flood control projects. Straight to the point. Ngano ka nga tuwa dito ang pinakadaghan? Katanig pagtagad rubutaga sa tubuan uban usab dining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang dugang mga balita sa kauluhan, Hesus Ginoo ko. Ang kanhi kongresista Arnulfo Teves, kongresista sa Negros Oriental gitugutan sa korte nga makapiyansa sa kasong murder. Straight to the point. So gawas no na si Teves, temporaryong kagawasan kay nakapiyansa. Straight to the point. Kaya tanig pagtagad sa higala, akong respetaran ang korte nga nihatag ining maong bail mga higala, ining maong desisyon, pero ganahan ko mobasa sa kinitibukan mahigala nga desisyon sa korte. Labot ani. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin Senate Blue Ribbon Committee magpadayon sa investigasyon ini bahin sa anomalosong flood control projects bisan sa pagtukod na sa presidente og Independent Commission. Straight to the point. Ingon na ba tong lower house dahil nga na may Independent Commission magsabot na ta sa Senado nga di na ta mangimbestigar. Mura man ni mahigala gilawgaw ang investigasyon niya mangundang natag imbestigar. Lahi man ang inyo ka in aid of legislation man kaha. Basta tarungon lang ang investigasyon, Ang problema kay gilawgaw naman manilugaw taning kalakiha. Straight to the point. Unang panahon may galang atong giyahan na katawhan kay basig masaag niya ta sa isyu ba. Dili ta angay masaag sa isyu, no? Kining flood control project, klaro man na kayo, kinsay nagkapahimos mga contractors. Klaro man na kayo mga sukid tigpaminaw, kita po bitaw mo ato mga pamilyang Diskaya. Unya sunod, ang taga DPWH. Klaro man na kayo. Ang sunod, kinsa man mahigalay responsable sa pagbutang anang budget. Diha na karon mga sukid tigpaminaw kay ang ilang madali lamang. Ang kontraktor may dalion lamang. Hala, basulo ng kontraktor, hala. Iduot ang kontraktor, iduot ang DPWH.
Ang dako-dako mahigalang buaya wa maduot. Muna giingon way lalis kini mga tawhana mga buaya ni. Apan do naman mga higala sa pamilya sa reptiles. Kini mga di may nga tuko mo'y nadakpan. Ang tuko ang ibid ug ang haw. Ang dakong buaya wa pa. Ha? Kunuhay mahigala mo pa kunuhay mag-imbisigar. Kay kinsa may responsable diha pagbutang sa line item diha sa budget, ha? Mao nay problema ron. Kay ang pinakabastos ka budget, ang uban ra ba mahigala ila na mga kailangang i-divert ang isyu. Sige lang, okay lang, ibalik dito sa panahong Gloria, ibalik sa panahong Noynoy, ibalik sa panahong Duterte, way problema. But remember, ang pinakabastos nga budget, ang 2025, ang pinakabastos nga budget, ato na manghigalang gisgutan. Kinsa may responsable, ana? Martin Romualdez o si Saldico. Straight to the point. Ha? Kay ang power of the purse, balikon ko, o katuto ang mga, kahibaw mga pursa students, ana, kahibaw mahigala ang mga nanginguskoy like abugasya, o katong nga mahibaw atong pahibawon, o katong nahibaw ato mahigalang pahinumduman, nga ang power of the purse naa sa Congress. Particularly sa lower house mga higala, sila maoy nagmaniobra sa budget. Sila'y gamhanan, labot na sa budgeting. Pagbutang ng line items niya mga sukitig paminaw sa budget, sila. Anong makaiskapo man sila indikin? Ngano man nga ang iduot o maayo kaniman mga higalang ato gapon na sa iduot kay reptiles man gapon na nga pamilya. Kini mga higalang mga dunay scientific name nga Crocodilos contractors. Di apay taga DPWH nga Crocodilos Ininyeros. Akan di na to kalimtan ang mga Crocodilos Congressmanos. Labi na mga higala ang dako kay buaya sa Kongreso. Ang Kongreso Crocodilos Tambaloslos. Sila may gamhanan diha, sila may namutang sa budget, ha? Under sa atong 1987 Constitution Article 6, naaman din ha. Sila may gamhanan, ang lower house in particular, tuwa na dito specific na under the Constitution. Kunya karon dili sa may maigo. Ato Saldico naguna-una naglarga sa Amerika. Ato Saldico may gala kay ko insect man to mga sukitig pabinaw with due respect sa mga insect. Ang prinsipyo siguro to dahil mga kawat gamay patay, kawat dako patay, may pa kawat dako. Ala karon di kuana na do na mga nagkumpos mga kanta mahigala. Karon nga buntaga tagan tanig pagtagat sa mga uban usab ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Malagi yon. Kawat gamay patay, kawat dako patay, same rang patay. May pa kawat dako. Ang mga anak mahigala bida o baka kaon mga sukitig paminaw 700,000 usa lang ka panihapunan por bida. Straight to the point. Ang samtang ang mga kabos mahigalang mga magbubuhis diya in taon nagilaid sa kalisod wa na gani hapit gikaon ang mga anak sa kontraktor mga sukitig paminaw por bida wa oroy mga higala gi butirik ang tiyan. Ang ato mahigalang pagpadayon kay didto sa kauluhan o diri sa ato ni ana may mga nagpakabana nga mga tao mga higala dana na gani mga signature campaign pod sa mga nagkadaiyang organizations og duna na gani mga higala po mga rally nga gipanghimo gumikan ining mga grabing korupsyon nga nahitabo sa tong nasod karon mga kahigalaan o gadili ni matarong og handol delikado og maparihata sa Nepal delikado o maparihata sa Indonesia, ha? Straight to the point. Nabayulinti na kaayo ang mga tao, mga sukitig paminaw, gumikan sa grabe sad nga corruption issues dito sa ilang mga lugar. Straight to the point. Kining ato, grabe-grabe na sad ni. Kay bilyones man inawagtang mga sukitig paminaw. O nya mo lagi ni, nga kini ni mga higalang ato lang sa naghisgutan gyud mga sukitig paminaw kay mamani mga higalay mga issue gudron. Ang pagsugod lagi ni ini, matod pa na mahigala ang alamat ng Ghost Project.
Pagkabata pa, bisat pa og dili pa engineer may gikuha ng bataa. Elementary, high school, college, pagsugod-sugod pa lang dito sa eskwelahan pa lang, nangayo ni nanay, nangayo ni tatay, nay, tay, ma, pa, ngayon ang bata indekin, ma, nami amutan kay nami project. Kung sa man project, sos, kuan ni sa among industrial acts na may himuon nga kuan ba? Kinini ang barko-barko o sa bakahimuon mga higala na magamot-amot mi. Unya kinini ang napagmilain project na mo sa mong subject nga kuan sa electronics baka hindi kin nga nami pamaliton nga kuan ma pa. Nay tay kay kana ang maghimo mig kuan. Kinini ang dakong Christmas tree baka nga musiga gyud nga pinalahi ba. Nya magamot ra ba mi? Pila mo tandong mao ni. Hatag ang nanay, hatag ang tatay, hatag ang kuan, mga ginikanan. Paghiman-himan pa mahigala, wa daytoy project ni store. Diha nagsugod ang alamat mga higala sa Ghost Project. Ay pagka-estudyante pa lang daan, ang mga estudyante na kaagi man ani labi na mga higala og doon na panginahanglan. Ang una mahigalang nailad, ang una mahigalang gikawatan, diha pa sods panimalay, si nanay pa o si tatay. Kay miingon manistor nga, nay, nami palitonong libro. Na, mahal na bang libro ha? Unsa man ang libro ha? Sa kuan lagi namo, kining sa among science ba ni? No? Ya paliton na bagyod. Usahay magpaluy-luoy pa mga higala nga, di na nagani ko palit og libro gyud nga kon, magpa-Xerox na lang ko, nya lagi bayranan sa Xerox. Pa-photocopy ko, nya nay bayranan, pila may bayranan, mo ni gastuhon. Nya paghiman-himan wa di ito ni store. Diha na, Ghost Project na. Mao kini mahigala nga daghang mga leksyon na makuha ani. Magsugod pa lang daan das panimalay kanay imong anak mura na nay nakat-una pagka-kontraktor. Ato lang ni agi katawa-katawa mga sukit tig paminaw. Wa na tor ni store homisilyo. Nakat-unang bata, so daghang mga lessons nga makuha. Unang-una, ang ginikanan, makaingon ka ginikanan ka bisag na kay kwarta, labi pag wa kay kwarta. O na kay kwarta mo susig giday kasi mong anak daykin. Asa man to ingon kang libro hamang libro ang gipalit na asa mang resibo. Kay og dili nimo makoreksyonan, makakaton man siya nga sayon na din ni maghimo ta Ghost Project. Ang problema ana nangayo pa nay na may bayranan na pod niya kwan. Ang problema ana kung ang tuition fee na ni store gihatag ni nanay ang para tuition unya pag human himan-himan pa to gitagay-tagay. So diha na nagsugod mahigalang Ghost Project. Pero mo nagingon bisag ginikanan og naay kwarta o maway kwarta imo nang susihon asaman ingkanak nga di ba indekin magay ko para palit libro or para pa photocopy nako kay di lang ko palit og kuan luoy sa taon ka kay pag photocopy lang nako kay ko man pila may gastuhan mo ni ana 500 tanan ni kay photocopy naman hatag kag 500 unya habay na puwa nga wa man. So mosusi ka gyud imo inon imong anak kini mga leksyon ba ni store bisa pag na kay kwarta aron nga imong anak cut-on siya nga di ta pwedeng palusot aning kalakiha kay stricto man nanay tatay. Di asang resibo dong, day, asang resibo. Hingo man kang mapalit og libro kay mahimo ng ghost books. Asang resibo ana imong libro, imong ingon nga kwan o di ara resibo nagka-present. Pag present sa resibo, hay man ang libro ha.
Hipo giputan na kay bisig magka-present og resibo nga. Hay mga libro. Resibo na gi-present. Maro ba ni usos mga kontraktor nga mangita lag resibo mga higala unya wa dito. Aron nga ang imong anak maka dili ba nimo matudloan nga kon ba ang ato paglikay ba nga number 1 klaro-klaro ginawa mausik imong kwarta. Number 2 dili siya mahimong kontraktor. In the future, mahimo siyang kontraktor nga limbungan. Pwede naman ang kontraktor basta di lang limbungan. Una dito sa ginikanan, dito sa balay palandaan, dito na nahimo na mahigalang ghost project. Ang gikawatan, ang ginikanan, ang giilad, ang ginikanan. So, kanang puntuha, kinini ang as early as elementary high school, ang bata anak, mapasaylo pa man. Nga naman, ang ilang utok dili pa fully developed. Kasi bata, kita tanan agi man ta pagkabata. Nya pagkaagi nito pagkabata mo ngadto man kita sa kun usay gipambitay kasuni sa atong ginikanan atong tatay nga ngukab ka dito di ay pitaka na. May kisama ko na mo agi kuno og kanang nanguot og bulsa sa papa, sa tatay, sa nanay. Nakaagi ka na ni store. Kanaw to gibitay kasunis tatay sa kaysud ani ha. Kanaw sensiyo, sensiyo. Dapoy kuan kwarta pa. Kuan ay lain ni kolor ni kwarta ha. Oras masakpan ang bata, correct yun mo dayon. Sakto ba ko Boyki? Ikaw kamo maoy graduate gyud aning psychology. Ikaw Mikey, no? O si Idol Aiko. Di ba? Kaya no, ug maanad siya ni store, mahimo sa nga okay naman din ni. Naagi ta na kana mga bata pero at that time mapasaylo pa tungod kay dili pa fully develop ang imong utok. So kanang ghost project elementary high school nangilad na bata oy. Niingon ang ghost project na daan ay. Niingon na daan nga kining naami amutan, naami project paliton, usahay pa mingo pa dayon na kanang panghali, pang-abay mahal kayo. Nay, palit na ba yung pangungusap? Wain taon po nanay, hatag lang tas nanay, ha? Kinini ang og istriktuhon ang ginikanan, ha? Strikto si mama o si tatay, ha? Kinini ang kinto ang bata, hindi ta palabi ining kuan gyud kay masakpan ta. Pero inig ma-develop nang iyang utok. Mangayo-ngayo project mas maayo gyud imong pasabton kay lisod sa kay magsige palusot dai ikaw sige lang pagkagbantay. Imong pasabton sa ato gyung sitwasyon. Nya dong kining tagaan ka para project pero kining kwartaha ba ato ba hinaguan ba ato ni? No? Labi na kung makakita ka sa imong ginikanan. Ako kinadto nigtan pa nami project nya mamaylo pa akong papagkwartas kasilingan mo kabaskitan kay Junisor. Una gikabida. Murag apil ka sa krusada ba? Ato ning krusada sa pamilya maniguro kita. Kay di kita maniguro di ta kalingkawas kita ning kalakiha gyud. So apil siya sa atong krusada. Ngam ni kamot kita makalampos ta ni kay di kita kalampos ni. Wa gyud. Lisod gyud kay. Kana ako na ngayo pa kanang nami project no. O sige tabangi kog dako sa manok. Kana apil kayo signet bas manok bata. Sige dakpon to na to kay may matay mabaligya, no? So ikaw bata ka kasabot ka sa krusada na to ini telisura gid entong kalakiha. Wa gid tay kwarta gyud. Unya labi pag kita nimo maylo gid mo ginikanan sa silingan. Pabaylo asa ko gid naman day ko na kong anak na project. Biskitan ka tan-aw ni stobida paita. No? Di ba? Kabantay kang mubati kag apil ba? Kanang elementary pa usay di pa man na mubati pero pag abot high school ana. Ya, first year college kay mo sugod na kag bati nga. Bitaw no akong tabangan akong pamilya kay sudnik ayo. No? So imo sa pahibaw-on yun mauni atong sitwasyon. Bisa pag kadto mga dato, na may mga dato day nga kanang ilang mga anak ilang train yun nila nga. Ayaw kay kini atong hinaguan nato ni. No? So ang bata ni feel siya nga kinahanglan kay mutarong kita ni. Dito ilaron sa nanay, dito ilaron nanay tatay oy nga kana na ang nay project. Kato ilaron luoy putaw to nanay. Kaluoy nanay, kaluoy tatay taon atong giilad. No?
So na-feel ni mo. Muna na mga higala nga matured na ka, mapasaylo na to ang bata anang elementary high school. Ni Agi man magsabi ni kinsa may mga naminaw na koron. Ni Agi, amot ni Agi tanan siguro dekin. Nganong mo Agi man naaman ang bata gud kanang sa psychology mga higala. Curious gawas sa pagka-curioso daghan kayong kwan, pero i-correct nimo sa sayo pa. I-correct samtang sayo pa. Mao na nga mahitabo, mahimo na kang engineer, kasabot na kang palusot, daan na kang sige palusot ka nito. Na, nasito na kay ka mo palusot niyan. Dinagko na to, niya nagutas DPWH. Ni anaguta din sa kuan. Kontraktor na gud ta. Giilag yan nimo, kawatan yan nimo imong ginikanan, kanay pa ba hinoong kabans katawhan. Pero og apil unta sa Las Cruzada ba? Mao man nagihimo sa mga Hapon day. Pagkapili lagira mga higala atong Second World War, kabantay mo Hapon, ang Japan may higala down gid sila. Igo ko na kanang Hiroshima, ako nakadto ko na Hiroshima. Na pa mga ito ang mga remnants na bag-o ng syudad pero preserve na itong mga naigo sa gira ba. Kita ko kuan gyud kanang pertig yung pagkagubaa. So sila ni balik yung back to zero gyud ang Japan. Pero ang ila mga higalang mga anak dekin, ila yung giinan nga kita maniguro kita kay dita napildi tas gira. Daghang patag bayro nun. O di ta maniguro wa gyud ta. So ang Japan grabe gyud ang ilang pagkuan niya ang tanan nga mga tao apil sa krusada. Muna dito sa ila pag bisan pa gani di ka korap ni store. Maningkamot gyud kadi ka mo korap, nagan maka corruption gani kagamay unya mura na kag ang mga tao mo tutok na nimo nga kurakot ka mata mo resign sila daykin. Mo resign ang mga Japanese. Ang uban magharakiri pa, maghikog. Kay ngano uwaw kay sa ila ang corruption. Kini sa ato mukataw-katawa man lang. Pasabton yun na. Kasabot yun sila. Labi na kini mga congressmen. Kinis Martin, kasabot man yun ta. Nganong kasabot mag-aunsa man ang atong kwarta, first time karon 2025 bastos nga budget, 6.3, hindi ken. Trillion. Karon pa rin hitabo ha? 6.3 trillion. Ya kining kwartaha inutang na to na. Kasabot ka ba? Nga kining kwartaha inutang para to na niya ato ning kawaton. Mura ba na sa atong kita anak, nangayot na para projects ng ginikanan, nakakita kasi mo ginikanan nga tuan nga to sa silingan kay nangutang. Para nga hatag ni mo naman kagay project dong. Mubati ta. Kini mga congressmen, kasabot sila because under the 19th Constitution Article 6, naa nila ang power of the purse. Naa nila ang budgeting mga higala ila na exclusive dito sa lower house. So kasabot sila sa pag-budget, kasabot sila pila may projected income o pila atong utangon aron nga matuman ning budget. So kanang atong mga flood control projects ang apil na sa inutang. Kaya mo nangutang ka na human imo pang gihimong ghost project. Straight to the point. Ya kakaingon may gala pagka way batasan gyud ni mga tawhana og sus di pala taon di lagi ka maayong balikason isto. Una gihimo nimong ghost project ikawat nimo kanang kwarta nga kahibaw ka. Kamoy nagbudget, kamoy nagbutang sa line items niya. Og kanang kwartaha kinang hinuwaman pa na nato ato pa na inutang mga kagalaan. Pila na may utang sa Pilipinas, pila ka trilyon ang atong utang. Muna mga higalang matagtaong Pilipino doon na may utang daan. Di ka makonsensya ana. Una mga higalang, karon di kanta-kantahan na gani mga estudyante dito nagrally na day. Apil na nagkuhan nga, Martin magnanakaw, Martin magnanakaw. Ano nga ito mga itibas-tipas ang investigasyon? Ang power of the purse naa sa lower house. Kamoy angay diha nga investigaron. Sos Martin, kanis Martin, saldi ko. Maka-eskapo mo diha, kamoy mooy nagbutang anang budget. Mao para bay kusog kay mo kuan og panggukod. Okay na nagukura ng mga kontraktor. Kay reptiles gyapon na sila, Pero wala gina basin og ibid na o how.
Ang dakong buaya mahigala wa gyud mo pa nagpaimbestigan. Pila itong utang god? 17 trilyon na. Kahibaw ka nangutang taparaan ng project. Unya gikawat mga higala. Nahimong ghost project ang giutang. Kana lang ha? 17 trilyon matag Pilipino mahigala nantay utang. Og imong kwintada pila man ta 100 pila man ta 110 more than 110 million Filipinos kung imong kwintahon 100,000 kapin kada usa na to natay utang. Mao na mahigalay nahitabo. Unya pagkahuman pagkawa bay konsensya ba? Ha? Muna akong i-analogy diya sa atong balay, gamay na atong balay. Di ka mo bati nga ang imong ginikanan ng utang para ikaw magka-project sa imong eskwelahan. Nagpatuo ka nga na project, okay lang kung tinuod na ang makita ang project. Pero imong giilad wa dito. Nya kahibaw ka nga imong nanay, imong tatay, di na gani pautangon sa silingan na aning kamot na dito. Kini sila naghibaw. Nakahibaw ni sila, mga congressmen, nga muna yung aktual nga nahitabo. Nya bisan pa man nahibaw sila, padayon nila mahigalang gihimo ang pagpangaw-kaw mga sukid tig paminaw ni ining kwartas katawhan. Inutang pa magani na mga sukid tig paminaw. Muna matag Pilipino karon nga naminaw na itong broadcast, oras na nga mapakabana ta. Oras na nga atong ipabati mahigala ang atong kasagmuyo nining grabing korupsyon nga nangahitabo karon. Komentaryo na walang sinisino-sino. Attorney Rufil Fernandez Panyo sa Straight to the Point.